hapon yung tanan karon mga bayot na aniana po si Celestina sa inyo ang atubangan sa kamera kay pagbuhat ko og recipe karon mga bayot. Ang ato recipe is isda. Bitaw mga bayot oy ning request ko sa kuwang kapika sa ilong kahapon sa hapon nga mga ulig isda mga bayot kay murag wala himbis ang ako ang bagol-bagol. Bitaw oy joke ra. Ako ipakita ninyo mga bayot ug unsa iyang gipamalit dito sa city. Lantawan ninyo. Naay tomato. Naay atsal mga bayot kaning atsala dili ni siya hang klaro kay sa pattern oh 700 gram. Dayon naay galuko nga manok. Dayon siyempre ang amuang pan mga bayot bintaha ang pan namo karon mga bayot kay dili makabungol og ibunal. Then amuang lavas mga bayot. Then nagpalit ang ako ang kapika sa ilong og wine niya. Dayon di malimtan ang kang Karina nga chocolate. Dayon tubig ni Karina na mga bayot. Dayon na ay mga hampol-hampol mga bayot nga mo'y akong ipang tapak at tong ako ang lutoon nga isda. Muning isda akong lutoon mga bayot pero hinluan pa nako na daan kay gikuhaan ra og hasang og tinae pero wala kiskisi ang panit murag napay himbis mga bayot oh. Ako ning hinluan da dessert nako lutoon. So let's go. So diri na ni hinluan mga bayot. O diba? Ako kay pagkaisda mga bayot oh. Gikuhaan na ni siya og kinaidaan sa mamaligya ay. Pero bawo, wala kway og hasang. May lang siya mong isda mga bayot nga fresh kayo kay lantawa ang hasang. Pula pa sa ako ang ngabil. So kaon ta ng hasang mga bayot kay di na mapilog kaon. Gahi kining hasang nga pahartugit ko ba. Wait for a while lang ga. Akong anak sig panawag mga bayot oh. Wi. Dari ra kay ni siya hinluan mga bayot. Ato ra lang siya. Himbisan then atong yes, for a while. Dili man kay ni siya og kanang gahi kay himbisan mga bayot kay isda ni sa tubig ba di man ni siya isda sa bato. Mo nang kaning mga trabaho ang mga bayot kin pagpiyungan ako ning mga trabaho easy ra kay ni sa mga kulamoy ni Celestina. Sama ani oh. Kung maghimbis mga bayot ato nang kaon ng mga na-disalign din ha sa panit ng nga suhi ba? Hindi man yung mapilog kaon. Pangguntingon na nato na mga bayot. Kaya ron hinlo nga to ang agi. Walang hugaw o batasan. Basta kay hinlo og agi. Charot. Pilong taning ikog og kuha mga bayot. Kaya di man po sila masop-sop na. Kiss, baby. Ako nga maghinluan ni halos palita na lang. Naghinluan ni kay kwartong ni Aging. Tuhuig bakong tugpa pa ko dire. Kaya nag-invest siya dire. Murag ipanitan niya. Nahing skeleton. Adin ako ginana. Hindi sila magpanik ba? O inana. Hindi sila maghinlo o isda. Kalugayan mga bayot niya ako na naghinlo. Piting katawa sa iya ang mga anak kay may kanong kay kumuhinlo. Hinlo na ni siya mga bayot. Pero kung ka nang itom-itom ba kay dugay mag kay naghulong sa tubig. Kay sa aquarium manigikan ni isdaan niya. Ang aquarium siguro murag di ako na siguro nila inadlaw inisan og tubig. Kay sa ina kag buho ma sigaw biya pud sila og dinakop anang isdang nasa sulod og kanunay sila manghinlo kada adlaw. Munang kinahanglan jud nato ning hinlo ang mga bayot kay ron dili ang hit ba? Paanta ng mga kuandra, mga dugo-dugo man pilit. Tawa ninyo. Astang dugo wa na. Hinlo na kayo. To na ning slice mga bayot. Nantawan ninyo ang iyang kuan no? Okay, nantawan ninyo iyang dila og ngipon. Ang mata gamay kayo dako kay lawas.
Pero before na ako nahiwaon og tiwas, lantawan ninyong lubot mga bayot ug ako ang hiwaon. Lantawan sa samputan mga bayot ug akong hiwaon. Di ba? Mamatid pa mga bayot. Uy, bigyong isda ah. Kay mamatid pa man. Lantawa ang texture niya sa unod mga bayot. Salmon, sana salmon kayo. Fresh na fresh. Inaning isda alami unan jud mga bayot kay inig luto ani di gini siya mahimong skeleton sa sulod sa kaldero. Kay ug unsay porma ani sa imong pagbutang mga bayot paghaon nimo inaana ra gihapon porma pero dili na inaani og kolor. Tugit kay tabib og kuan ay. Ato na ni isulod diri sa planggana mga bayot. Kay dira na to timplahan. Pagbawhan na nato ni diri og my god, what is this? Luya mga bayot. Dayon turmeric powder. Then isunod taning pamintang durog. Tekano na to na mga bayot kay wala sila nagdaginot din hiog mga seasoning. Daghan ka na sila seasoning diri mga bayot sa ila ang pantry pero inig magluto na sila murag walay lasa. Siyempre ang ato ang mahiwagang asin ay lunod good babe kay dol-dol biya kag dagat diri. Ako'y ukay sa mga bayot no kasi mo'y ako ang ihimong ukay. Dayon ato na lang i-mix mga bayot. O diba? Pagkadaghan ng mga sisunong aning ako ang gipang bubo. So ato sa ni-isit aside mga bayot kaya atong panggutaro ng ato ang mga ipanghampol ani mga badat. Naning hiwaon mga bayot no? O diba? Lami kay porma ang ilang kamatis mga bayot. Mahal ning kamatis sa diri mga bayot. Kay dagko ni siya dili po ni siya sa basar gipalit sa kuwang bana kung dili dito sa city. Mao nang ug pilay presyo sa city mga bayot. Murag katunga sa basar. Mas tsada gyud ang basar mga bayot kay makakuan ka ba, makatipid-tipid ka. Sunod taning atsal mga bayot. Ato ra nang kay way hiwi din ha og slice mga bayot. Kay ni kaluto ana, ang loko raman po na ay. Kuha na nato ning iya ang liso. Dili ni halang ning atsala mga bayot. Kay dili na siya katong murag siling labuyo ba. Mukaon ang ako ang mga kagupa ani mga bayot bisag wa ni giluto. Hasta ko mukaon man ko mga bayot. Kanin yung silingan mga bayot. Bisag unsang kumpaya dinhi mga bayot karon mukaon na jud ko. Kaya adto mga bayot, magpanglingo ko kay naingon ko og kuan ba. Kabaw nga gibugog. So isit aside sa nato ni mga bayot kay ato nang hinluan ang ato ang tanlad o sangig ba karon. Ano yung ginatawag na mo sangig sa amo ang mga bayot pero diri abaw unsay ngalan ani di pud siya ingon og virgin dili pud ni katong kumpay nga ganuhay na kung usab-usapon parsley. Napay tatak mga bayot to pero kuhaon ta na kay di nato na pilo nagkaon ng guma. Guntingon tani sa samputan mga bayot kay di man mukaon sila ni di pud ta mukaon ani so kanirang dahon moy ato ang hugasan. So ipatulo sa nato na din ha. Tak-ang na nato ni itong kaldero din he sinaw pa sa kung agtang ni among kaldero mga bayot. Ilunod na nato ning ato ang kamatis. So ang kamatis mga bayot gipailalom na ko na siya kay mo na magdala og tubig o magtubig sa ato ang recipe mga bayot sa ato ang isda ba. Di na ni nato kinahanglan butangan og tubig kay kamatis mo na mismo oy mag-supply og supply na kay in English ba ako. Og tubig aning ato ang inununan karon. Dayon isunod na to ning atsal. Dayon ato pong pailalaman aning ato ang bawing bakaron o unsa na tanlad baka na sa inyo ang pangalan. Sunod ato na ning ilunod ang ato ang mahiwagang isda. O di ba? Ato nang ipail diragtarong mga bayot karon. Di na magsumbagay.
Dayon ato ra gyapon paibabuan ani nga tuwang sobra nga atsal mga bayot. Dayon isunod ato ni lunod ning ato ang tanlad. Yan atong kumutan og gamayng limon mga bayot kay kaning limon o ni makapawala og langsa sa isda. Perti na kung ayo og kuan mga bayot og puga ba. Natong takloban man pasigaan. Kaya maluto na ang mga bayot. Magpanawag ra na nato mga bayot ug maluto ni kay ato ning timeman diri og 30 minutos ang akong i-timeman ni mga bayot. Basta na ay isda mga bayot, lami jud kayo og na ay i-partner nga guys mga bayot. Yes, magdungag ang inyong silingan dinhi og baka cups nga bugas. Ito nang tislan og maayo mga bayot. Pero mawala ng abog-abog lang yung pilit anang kabugasan. Nantawan ninyo ang texture sa bugas mga bayot. Ug sa tuwa pa katong murag broken ba. Kami kini siya dungagon mga bayot kay murag pilit, lapot kayo ba. So ikidaghanon na to ni kilis mga bayot. Kanang matinaw-tinaw na giniya ang sabaw. Sa mga kaniya to mga bayot kaning kinis lang sa bugas ibubo sa tanaman. Kay aron kuno matsyada og matsyada ng tanaman ba? Bulas. Ito, tinawa ba sa mga bayot? Kanhi pa man tong mga panahon ba? Antod gihapon karon mga bayot og pila ka cups gani ng bugas maura pod oy ibutang tubig mga bayot aron dili malata. Kaya ako ang amahan mga bayot kaniadto basta padung-agon gani ko dahil lata ng dinungagan. Bawo lang ka mga bayot magbagot-bot yun. Aron timplado ni daan ning ato ang bugas mga bayot or luto atong butang gamayng asin. Dayon atong butangan og butter mga bayot. Kay ang butter may magkapadala og kalamian ng ato ang dinungag. Kay kaning ato ang bugas mga bayot dugay na gyud sa city na pondo. Murang di na ni siya fresh, di parihan ako. Charot. So ato na ning itak-ang. So before na to itak-ang atong trapuhan ning isig kakiliran. Aron ingon po og kuan ba? Di ta makurintihan. Kani adto mga bayot maglungag ko diri gyud sa gas. Karon nga nagpalit na ako ang kapika sa ilong og rice cooker. Sayon na kaayo mga bayot. So paabuto lang nato na dira maluto. Panawag nato ning taklob diri mga bayot no. Hapit na gyud siya maluto mga bayot. Pahubas-baso lang nato na siya ni kahubas ana luto na gyud ni. Diba? Lami kayong inununan. Diri ra ko nagkabalong mga bayot nga inununan dai pwede butangan og tanlad. Sanglig. Ang klasihan ning kumpaya ni. Usang ngalanan ning kumpaya ni.